Kini atong latest weather update, April 25, 2022. Ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa may southern Mindanao, samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa ubang bahin sa nasod. Ang weather condition sa may Central Visayas, kasama ang Western Visayas, Palawan, Kalayaan Islands, ug ang Occidental Mindoro, makasinati generally fair weather o init na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Samtang Eastern Visayas, makasinati sila madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw og keep safe everyone.